Hello po! Hello guys! Ngayon, kaya makikita nyo naman sa title. Bisaya naman ko, kapoy magtagalog. I-try na ko ang tandem sa conditioner ug suka or kun suka. Pero akong gigamit akong gamiton di ay kay kaning Keratin plus nga Brazilian hair treatment with argan oil and jojoba oil. Tapos, wala po kayo apple cider vinegar mo, ang kanina lang akong gamiton. Ay, may price. Silver Swan, sukang puti. Try na to. Wait lang. Sa sachet lang akong gamiton. May daghan man kayo siya. Marag 2 times mo na ba siya sa cream silk, no? Iyang sulod. Yan. Or marag mas daghan pa ni siya sa cream silk, mas kikaduha unin mo ang cream silk. Kaya grabe, sa mo tagamay ang cream silk karon. Nari kay background music kay. Gitry na mo nga makatulog din bataan ni. Among baby dire. Nahurot na. Pero siya marag gamay naman siya. Kaso try lang na to. Kaya akong hair medyo kuha na jod. Di na gyud siya madala. Sige na ba ko galugay yung buhok. Tapos butangan ako isa ka kutsarang suka. Ya man popcorn. Dara. Butangan to sa mixture. O atong i-try mix. Nagamit ako plastic na kuan para disposable nga spoon para malabay lang dayon. Kanta ko lang malabay yung motor kay banha kay sa tanan na miskilid sa kasada mong god. O naana gyud. Naana gyud nalabay. Kulang ra ang kuan guys. Isa ka spoon nga suka. Tungagan ako og kuan. Tungag kutsara nga suka. Naana po rin mga. Please bear with me guys kay naadyo maglabay-labay din mga racing og motor. Maski wala pa na yung may contest. Uy, sige ka practice. Baho. Baho na gid siya. Baho. Pero gaaway iyang kuan. Kabaho. Baho og gumot. Sabot mo na. Baho og gumot. Kulang pa gid siya. Murag duha ka kutsara nga kuan ani. Duha ka kutsara nga suka. You bring her out best para makakuha na siya best. You bring her out para makakuha na siya. Okay, wala pa man ko'y ligo. Muna akong tsura pod. Wala pa ko'y ligo. Mung sakura kay nga, i-try na ko siya karon. Kaya mula ka ko niyang gabi, mga kwak ko. Bago lagi ko siya. Another motor. Wala akong kabalo. Kung sa'yo itsura nga dapat makita niya or basta lang din siya mix. Pero murag apple cider, manda to kaso. Wala may apple cider. Kaya nangayo ko sa akong amiga. Wala po daw, nahutdan siya. So kanina lang. Tiis-tiis. Oops. 2.5 mga kutsara. Suka akong ibuthang. Before ka mag-try ani, magkauntaon sa talang sunis. Tagaan ko lang sunis kari. Basta butan ko sila nimo. Anak. Ay, butan daw ko. Wala, namin na kasi lang tayo. Murag icing, oh. Kita ba? Dada eh. Wala siya. Malupig lang kabaho sa suka sa kuan. Sa keratin nga. Hair treatment. Lupig kay siya yot. Kumot kay keratin. Ang talita man mahuan ni Kim. Ato ko kuan niya. Amat yan. Sabat ko sa last night kami igagaw. May mga riders, baka kayo sila mga estudyante. Sadaan naman nato, kaya pilid na kasada, rin sa pagmani. Sagit-sagit, tabaan din mo. Duhag to nga, kutsara nga suka, ang gibutang, pero murag. Tulungan na to, Bip. Duhag ba to, tulong. Kalimot mo, uy, nani matiguang na ta, eh. So, dungagan na to nga, kay murag. I-post na ako kayo, kaya nain, ang tana. Ako ayaan niya gwapa ng tana. May ano ko guys, pero na ako sa among tindahan. Ang kwarto, ito nga tindahan. So, sige ko post ani sa video. Pero karon, itay na nato. Okay naman na ba niya siya? Tulog ako kutsarang suka. Kaya
ni siya, uy. Bahala na, kaya na ako maligo, inita kayo, igang. Sige, try na to. Bes, ay, murag. Kamuto na lang ako, ay. Kamot na to sa diha nila, good. Nakita na ko sa mga video nila. Di try na po na ako, bes, kay. Kasi may, matalab sa ako, di dili ako magpariban. Kay, luwit akong buhok, sige nagpariban. Hala, hala! Nadaghan, bes. Kahumot, basta ang buhok, oy. Pili ako gabong maksiw. Baga mo kay kong buhok. Medyo taas na nga buhok, pero di baga pa yun. Wala, straight na! Charot! Ay, lagyan. Bata? Katulog na bata? So, kana? Butang na nato ang dali nga part. Kana natong ilalong dapit kay. Di na sa ilalong dapit magsugod-sugod ang kulot. Baga akong buhok, kana pa na butangan. Next, diri. Magbutang ta diri dapit. Bako na kayong suka, beshi. Nindot man yun itong apple cider vinegar, kaya nindot man ito siya mga benefits. Pero saan taman na? Kubigyan mo ito mapagkot, mahal man doon ako. Besh, ayaw usik-usik ka na gabi. Pakan apa mo na yung manghod yan? Ano, pakan ah. Lisod po ganyan ako ipakaon no. Kaya na lang sila gagama kong minis. Lawin ninyo. Di mo ito kus kamatian ang yan kung buhok ay suka. Impas. Yan, basa na siya, bes. Beshi, basa na akong buhok. Tikas na ta. Sige, pangtangan na akong buhok niya. Di siya manipis. Baga naman din siya. Pero mas okay natin sa walay buhok, diba? Salamat na lang gud ka. Ikamot na lang ginawa ko. Sige, inarti kutsara-kutsara. Nakita ko na sa YouTube. Maragit tayo po na sa akong magulang. Kung magulang kito ang sa Kuwait. Amot lang, sa resulta na. Kung nakapangutan na. Pero daghan mong ganahan. Sa matay po tayo sinasinaman ta. Sinahan man ta. Wad ba na sinahan pero pag naoto di mong gamon. Tapos, labis. Wala ko silupin bes, be. Smoke nga silupin bes. May ganit, kaya muna na exam. Tawa akong buhok sa kano. Dili di magana og kulot. Dili sa muli. Di og dapit sa likod. Saan ang kabuk bes? Kaya ako i-cover ay ikuan. Mali lang bes ha? Kaya pakanang man bes. Labis, gapalabi siya bes. Pakanon ko yung silupin. Sakit pa yung daan ka na bugas-bugas yung tubo. Very good kung bugas-bugas sa mili. Yung spot. Natapig. Pero mga tagpasa kayo. Nagdagan taga siya. Paan natin ang si kutsara. Labay bitaw natin. Mga kulang naman nabay itong suka akong nabutang. Pero makalaan mo lang. Taon na lang natin kuman. Dry magudpod ka ayaw akong buhok. Ang sakit. Kasi tambag ninyo. Charot. May advice. Dry di akong buhok. Agad sigig pa ako. Dali po ka ayaw. Pilokais, baby. Pilokais. Sabi lang daan hidapit. Kulot naman pagbukok. Dili nga kulot ka ayaw. Wavy lang bitaw. Pero syempre, huwag magpa-straight ka. Sobraan na noon siya kakulot. Sigasa na siya magdamo o ulingon yung kulot. Kulot diri dapit. Tapos diri sa sulod. Tapos diri. Mga din akong buko. Kulang na lang kung pako na yun. Finish na. Wala na yun mo. Last. Ito man ang pinaka-last. Lang? Ang cellophane lang. Imong gigamit. Akong gamiton diri. So, we're done. Ato pa na siyang sana? Ihumol. Asa na siya sa Tagalog? Ihumol. Ato lang na siyang kabila ng plastic. Plastic mo sa mga pagkatawag. Charot. Kabila na natin siya cellophane. Tapos, for 30 minutes or 1 hour. 30 minutes or 8 minutes. Wala, bes. Di siya makasip. Gusto ko ulo. Dili pa lang gani, bes. Di na, bes. Tapos, mabalik na lang ko niya. Inig. Mana na ko ligo. Tapos, kuha na natin siya. Malahon na atong buhok without
using anything. Okay. Hi! Kana, na-cover na to. So, ako lang siyang i-humor sa kun suka for 30 minutes. Dayon, akong bandawan. Dayon, babalik ko niya, inig medyo malana siya. Okay? Ito yung meron na kay akong face. Charot. Update mo niya guys. Inig malana siya. Kaya med siya. Basta kayo siya. Siyempre, hindi ka naligo, no? Dayon, wala di siya baho nga suka. As in, ang kahumot sa keratin lang ang pabilin. Hi guys, update lang nako sa akong gigama gani nga conditioner ug suka. Naabdan ko og syam-syam para mapalalang akong buhok. Charot. But look at this guys, shiny, super shiny. Di man siya nga straight kayo pero lantawa guys, lantawa. Humana ko manicure sa akong kamot, ahira siya na mala, charot. Pero lantawa. Laka, vega kay siya bay. Ayan, ang shop face. Shop kay siya pero lantawa. Mala na gina siya. Mala as in mala. Charot. Look, oh, shiny. Lahira kasi ganina, di ba? Kay ganina, sa sinugdanan pa lang. Dry kay akong buhok, pero karon medyo shiny kay siya, yotch. Sige na lang, paligo ang suka. Charot. Diba, wala man po kung ano. Wala namang masamang mag-try. Wala namang mawawala. Dahil ako suka, tsaka cream salt na yung gagamitin, diba? Nagtagalog na ko? Pero, promise guys, siginahan kay ko. Pwede na kumulakaw, charot. Mag-iris na ko short. Tapos, okay na. Mala na kayo siya, mala. Oh, mala na kayo siya, pero shiny kayo siya. Uy, shiny as in shiny. Tapos, ako gamit na sudlay. Kaning dagdag nipon kay. Yung po na magamit atong, gagmamit ang nipon kay. Makatangtang akong buko. Yung ganito, sudlay pa lang ako first sudlay. Wala pa rin sabit. Yotch, look at this. Thank you for watching.